Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hunghung ni Marua. Marla, may balik ka? Tony, salamat kani aka. Ha? Kuan. Naibawa bitagid ka nga pinanggada ka. Mao nga niyagid ko. Naibaw ko nga nakagusto ka na ako. Ha? Nakagusto ka na ako. Oh. Marla, usa man imong gibuhat? Gihubo nimo ang imong silina? Naibaw ko nga mao kini ang dugay mo nang gipangandoy, Tony. Dili ba? Busa, ako ning ihatag nimo. Ang medalyon. Nakas yung tiyog ang medalyon. Naibaw ko nga nagpantasya ka na ako matagabi, Tony, dili ba? Kuan. Kalitag sa medalyon na nakasap nga sa iyang dugan. Imo na kiningi kayon, Tony. Ang kuna ko, imo na ang akong lawas. Unsa? Tony, ayaw gyud pahikap ni Marla. Bisan sa kamot lang. Ayaw pahikap niya. Unsa pa kaabot mo? Ni anang akong lawas sa mga tubangan. Hoy, anong murag ka magnabato, ha, Tony? Kinahanglang pahimuslan nimo kining hikayon na kung gihatag nimo. Ang kuna ang akong lawas. Nganong imo maning gibuhat, Marla? Ayaw nagpangutana. Ang importante nga maangkon mo ang imong gidam ko. Nga maong ang akong lawas. Pero, dili magkaingon, ana, di ba? Nganong kalit lang nausap ang imong nahunan? Nganong kalit malang nimong ihatag na ko imong lawas? Nga, di man ta uyab, wa pa man ko nimo sugta. Marla, kahit kung si man tinanawan. Gabriel, Lo, kinahanglan nga tumakita ng pahinga nga nawa. ulo, Pero, nagpilit naman yung karaang mga butang si mong apuhan, lo. Uy, Tabangin ko ninyo! Tabangin ko ninyo! Ah. Wala ko mahibaw kasi kung buhaton ka, Marla! Noy maning? Tabangin ko ninyo! Noy! Maning! Dali! Ako ang palingkuro pero natumba, Maning. Tabangan na sa pabarog, lo. Dali, lo. Ayaw mo din si Marla, Noy. May balik siya sa Villa. Ugon sa, Noy. May nita mo ba ni Marla? Nagkita ba mo si Tony? Gabriel, ayaw na siya pasulti. Alasing pagkuwag tubig aron makainom siya. Luspad kayo si Maning. Oo, ulo. Maning! Maning! Kalma lang. Dili masundan ka ng problema mo kung magdali-dali ka. Kinahanglang ibutang natin sa hustong lugar ang tanan. Kaya dili ni ordinaryong problema, Maning. Ganong si Marla pa man ang naigunin eh. Ganong ang ako pa mag-anak. Marla, nganong kalit ka mo katawa? Naunsa magid ka? Nganong kalit mo lang ka nausap? Wa ka na ba di ay mangandoy nga maangkon kining lawasa, Tony? Ngandoy. Uy, gano'n kong wako taon. Oh? Kaniyad tura. Pero, kanita, dili siya kung ini nga paagi. Kuan, mas ganahan ko nga magkauyab kita ang tanong ba? Nya, dili ka mapugos ka. Dili ba, sabto na to nga mapugos ka lang? Wa ko mapugos. Akong gusto nga ihatag nimo akong lawas. Nga naman, may hatagay ko na ko katarungan kung nganong kalit ka na usapin mo na una doon.
Ayaw nagpangutana. Kinahanglang hatagan mo kagawasan ng imong gibati karon. Kinahanglang ang kunon nimo ang mga butang nga gusto nimong ang kunon. Ha, Tony? Kalang mo isa yung lawas kung may kakos na ko. Hagi ko, Tony. Ang kuna ko. Sige na. Ang kuna ka kong lawas. Tagpawa ang imong kaugalingong kahinam sa kong lawas. Marla, oy. Sige na. Na. Sige na, Tony. Nagat. Marla, oy. Tony. Modo, oy. Tony. Yan ang tubig ko. May maning. Inom na. Karon man ni. Lu, Karon. hinihini Lu. Mao na Magawan sa ni. sinimaning ni mo. Mao na ni padawon ka kinal mo sulti ka kuno siya ni tabu sa Villa maning. Noy. Ayaw nang una, Noy. Si Tony. Nakita ba mo si Tony? Oh. Nakita mi. Oh. Siya mitabang na ko nga. Mabli ang pultahan. Unya. Hain naman siya karon. Nahibilin siya sa villa. Oh, usa. Ug si Marla, may balik ito sa villa. Dili. May untag. Di siya magpahikap kang Marla. O siya. Unsa? Lu, uwahin na na. Nakasud na sa lawas ni Marla si Marua. Gavril. May untag wa magpahikap si Tony kang Marla. Sige pa, Tony. Gagsak ko. Hagi ko. Kalamay ni mo, eh. Namihan ni mo, eh. Tony. Ang Italian. Wow, bisan ko ka na, Italian. Di. Ang akong medalyon ang imong toyo. Unsa? Ambi ko na, eh. Why makagwa sa akong medalyon, lalaki? Wah! Ayaw. Balay ko. Gavril. Nganong dili man maimo nga makaigap si Malakang Tony. Tungod kay mo nang iyang gibuhat na ko, Lu. Iya kong gigakos o gihagan. Ngonta, di man ini iyang kinaiya. Unsa? Gihagkan ka sa kong anak. Mao ka na ano yung maning. Pasaylo ako pero dito akong gusto. Si Marla ang kalit nga migakos na ako. Ug iya kong gihagan. Ug dayon, gikumot niya ang akong buhok. Dayon gitukmod ko niya. Ang pipila ka lugas sa buhok ang gikuha ni Marla gikan ni Gabriel maning aron maggamit niya sa iyang pagpamarang. Mao nga kalit lang mo pingit na sa kasakit. Di ba, Gabriel? Mao dito nga kalit lang kong nipingit sa kasakit. Sa kong o. Husto. O sa'yo sa may maning. Sa din nakasudi sa kwarto nga. Naimutan nga ni Marla. Wa siya siyang kugalingon nga. Nagunit siya sa kabunyikang panapton. Nga may dagom sa uho. Usa. Kailangan nang makuha na to ang imong munyeka, Gabriel. Usa, Lu. Mao kadto ang maggamit ni Marua aron pasakitan ka. Kinuo ko. Maning kinalang magbalikon ka. Dili mahimo nga mahuyang ka. Pero unsa na ikong buhaton, Lo? Kini ang una-una mayo. Kung nganong naabot ka mo diya sa villa, ay way mga sulagma lang sa mga itabo karon. Ang tanan dunay rason. Unsa? Si Marla. Siya ang pinili. Unsa? Karon pa ko makahuna-huna nini. Dili may tabo nga musod ni bisan kinsang lawas si Marua. Gawas lamang sa iyang pinili. Og mao ka na ang tukya. Kung nganong kamo ang gipili,
nga mupuyuan ang maong filya. Ang abogado. Ang tiguang abogado lang ang magasulti ana. Si Atty. Dilo. Attorney Dilo? Oo. Si Atty. Dilo. Siya lang magasulti ana. Pakikitaan ng Atty. Dilo. Kinanglan mo nga mahibawan mo maning kung nganong kamo ang gipapuyuan ng filya karong panahon na. Lakaw na, Noy. O kami na ang bahala ka, Marla. O ikaw, Gabriel, kinahanglang makuha nimo ang munyeka nga gigamit ni Marla sa pagparang kanimo. Sige naman eh. Lakaw na. Lakaw na. Hain man si Manang. Ay, madaytod siya. Kalit mo lang nawa. Manang! Manang, dali na! Malakaw ta! Manang! Sa dili pa kita mamalik sa filya. Kinahanglang ato nang makitaan ang nakisik nga pahina sa diary ni Lolo. Kaya kasiguro ko nga tuwa dito masuwat ang proteksyon nato batok kang marwa. Lo, pasaylo ako. O si pasayduwa. Nga naman. Akong gilaktaw-laktaw ang pagbasa sa maong diary. Wa na ko seryoso. Unsya! Pero abi ni mo, Lo, sa pagbasa na ko, wa may gisi ang diary sa akong pagbasa, Lo. Sigurado ka ba, Gabo? Oo, sigurado ko, Lo. Ako man yung gipakli-pakli, Lo. Tanawa kining diary. Tanawa pag-usapan niya. Uy, Lo, wa man yung gisi, Lo, sa diyang imong gipabasa na ako ni. Usya, kung mao ka na, may nahibaw bahin ni diary. O gituyo kini sa pagkising. Pero kinsa man, Lo, di ka si Marla? Nga nung nakasulti ka man na. Kuan, Lo, una-una lang na ako, Lo. Sige na, sige na. Pangitao na to ang pahina sa diary nga nawa. Lihog na. Ang karaang kaban ni Lulugir mo, ato ning ukban. Ang kaban nga naa sa ibabaw sa ato? Oo. Sige, sige. Kwa, ipakanaog ni ipakanaog. Sa imo din ang lulo, Lo? Di din na imo? Oo. Ako lang nang giangkon nga ako aron dili ninyo hilabdan. Sige, sige. Paghuwag bara. Kay gubunta ang kandado niya na. Wa de yawi ang kandado, Lo? Wa, sige. Lihok na. O sige, Lo. Ang sam ni si Manang. Kalit pala nawasan ng Gabriel nga, o manang hindi na. Punan pa man niya ako kabalaka. Pero, gusto, si Lolo Paulo, kinalamay bawaan ako kung anong kami ang gipili sa bugado nga mapuyo sa villa. Nalo, natangtang na. Naabli na ang kandado sa karang kaban sa imong lulo. Oh, Lo? Uy, anong gipagawas mo imong dila? Naon sa ka, Lo? Mura magkagmihangos ka niya. Nainumdum lang ko sa gisulti sa akong aman, Gabriel. Ingon na day ka mahinumdum, Lo. Paggawas ni mo yung dula. Yung sumday, gisulti sa imong amahan, Lo. Nadugo na nga kong lolo. Nga dili giniablihan kung dili kinanglanod sa panahon. Unsa? Mao ka na. O wa gini maablihin ni Papa. Kanadlog sa sulti siyang amahan. Kayo unsam di gisulti sa imong lulugir mo, Lo? Ang mga butang nga niya sa sud sa kaban, kuhaon lang kung kinanglanod na sa panahon. Mao ba? Lo, ablihin na ng kaban, Lo. Gikinahanglan na nato ang tabang, Lo. Aron maluwas na to si Marla, gikan ni Marwa. Busa ato na ning ablihan. Uy!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.